Okay, mag-iksuna mayong adlaw kantong tanan. Nawani kita pa sa pagluto og puto bugas. Okay, ato ang iandam ang tunga o mag. Kanang sudan ng mag dito, kanang imnanan nga mag. Bisa kay mag, tunga ka mag nga ginaling nga bugas ug atong butang tubig duha ka mag pod nga tubig. Inahinay mo itong butang hangtod nga siya mulapot. Pagkalapot na niya itong pabugnawon ato na po nang iandam kaya ato na po nang isagol sa itong maabot nga buhaton sa lain na pong hugna. Okay, mag-iksuna mawala niya. Okay, ato nang palaputon, ato nang lutuon siya, lutuon hangtod nga maluto na mo sticky na siya. Ato na ipadaprin o pabugnawon mga kaigsunan. Okay, sundin lang ko ninyo kung saan na po niya. Okay, malapot na siya. Ato na ng paon, atong pabugnawon. Okay, mag-andam na po tayo paon na to na ang kaha. Atong butangan na po luglaing tulog tunga ka mag. Mao na niya, tulog ka tunga mag nga ginaling nga bugas. Okay, atong butangan og asukal nga usa ka mag. Sa mag niya to halin ni cup mag kanang dako sa cup aron daghan tag mahimo. Okay. Usa ka kutsarang yeast, moto yeast powder, yeast. Okay, ug kanang tawag og baking powder, 10 ka kutsara. Haluin nato na karon atong isagol, haluin sa Tagalog pa. Okay, ukayon day, ukayon. Okay, ukayon. Human niya na pag ukay, maukay na tanan, o na masagol na siya. Ato nang bubuan o magandam taog duha ka mag nga tunga nga tuno sa lubi. Okay, mo na ni. Atong isagol sa atong giahog-ahog nga mga pakuan. Atong giahog na to, mao to. Sa kay mao to, kita naman ninyo. Atong iahog, atong ayuhon, o atong mutangan og tuno na pod karon. Kita ninyo. Duha ni ipreparahan to duha ka mag og tunga. Okay, mao na ato ukayon hangtod nga masagol gyud siya tanan. Okay, masagol siya tanan. Okay, sayon ra ni. Gamay ra tag ingredients ani, gamay ra magasto pero daghan tag mahimo. Okay, busog ta ani og maluto na. Mabusog yun. Di gamay ra gasto. Okay, sundin lang ko ninyo. Okay, akong ibalin sa sahog kay murag matagak kay ito lisod na ning akong paghimugam ako photographer. Okay, ipuno tong hudto na to na hinahinayon na to huwad. Ako photographer ang tikas kamot na kuha ni gihawin ako sa camera yung taon. Okay, tiwas na to huwad aron mahulot ang duha og tunga ka mag nga tuno. Okay, ukayon. Igo gina duha ka tunga ato nang gisukod na. Okay, magkaigsunan. Okay, katong kamay saka cup mag puto siya. Dinitam is nga puto nga kaigsunan. Okay. Then ukayon na to na. Muna yung procedure diha. Sayong lah. Sundin lang ko nyo. Mana, okay. Isagol na itong giluto. Primero bitaw, katong nakita ninyo, katong bugas nga ginaling, ikuan sa tubig, iinit niya, gipalawot. Muna na, ito nang gisagol na siya. Okay, nakita nyo. Muna na, sayong na kayo. Kita nyo, atong kayo na ako nang ihalo gyud siya nga masagol pud sa hilaw nga kuan. Wani luto diniluto ako lang isudlan nga kaha kay di na ta mukag sudanan lain kay daghan na hugason. Ikaduha daghan na kuan wala space na to ba dili bawo ka ng kubling nga gamay ra ta kusina salin sa Bagyo. Okay na. Halo na. Humot na kayo. Makita nyo makikita na humot kayo. Sa pamaluto humot na. Ana luto ato lang iluto itong primero. Sagol na ito niyan atong ihuwad na ito na sa kuan kaldirin. Mao na ihuwad na, ready na para hulmaon. Hulmaan, palit na lang hulmaan ako torta kaigsunan. Okay, tiloko na ito kaigsunan. So kayon, patubuon ito na iguan 45 minutes lang. Hindi lang ipag-abot og 1 hour 45 minutes. Okay, tapos na ang takuban iwat sa 45 minutos.
Okay, kumana 45 minutos ato ng takso no mao ni. Gikan sa 45 minutos so ako na ato nang ihusod sa hulmaan. Ready na para lutuon ng tigsunan. Okay, muna na oh. Sundi ko ninyo. Lutuon na takos. Okay, na natay prepara nga nasa tawag ko sabi nga na ato na lang ikuan diri. Kaya ato nang takang. Okay. Steamer. So gayon yung pagkuhan ako kay sa kamot akong igamit ani kay ako photographer lagi. Kaluoy ba tanan ni? Kuan, vlogger no may kasuhol ni kita na lang mag-umawa kuan. Apit umayabo. Okay, magito na no. Pikas dilaab na kay nay galungag. Okay, gamay mo tag-abuhan okay. Luto na. 20 minutes ang ato ang kuanan niya. After 20 minutes mo ni kita ninyo mo na resulta. Mo na ready na. Ibutang na sa plato mga kaigsunan. Atong bukon na to kung sa tsura ni kuan. Kita ninyo humo kayo ang iyang kusupsuan daw. Digahi. Mo ni teknik. Paghimo mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong pag sunod sa ako ang channel. Kita nyo, kami kayo, umo kayo. Dito sa nakong tilawan, ipon panaway, sa tilaw gahi, matkaning, tumawag ito ang prosedyo. Sundatin ninyo, daghang salamat sa pagtanaw, kay subscribe mahimo, daghang salamat. Okay, bye-bye.